Hilasan ko ani mga batanon. Aning uban, dili tanan. Makita sa ilang ex, daghang yaw-yaw, daghang istorya, dauton pa, nagabulag na sila. Giayog daot ang lalaki, tanang mga kaagi hala, ipanabi sa mga barkada, tanang istorya, buhian niya. Siyempre ang laki nakadungog pod, dauton po niyang girlfriend, dautanay silang do hala, dili na mabugto ang istorya. Ang dautanay hala, gapadayon. Di, walay mahitabo. Dili mabugto ang kalagot sa usag-usa. Kaya sige ramang kapalagutanay. Sige ramang gadautanay. Kunyang magkita, dili magtagad, magyam-iranay. Ako hilasan kaayo ko. Mura rabag wala ni bilangkad ato mga panahon nga sila pang duha. Oh, murag wala ni hangyong ayaw sag ibta kay lami pa. Idolit sa diha. Ayaw sag buhi kay lami na kakong paminaw ni sulirat na ning mata. Sus ko, hilasan ko ninyo mga bagong generation. Ang uban, di gali buot mangihi. Bahalag mayuti ay, bahalag magka-kidney stones. Di god, ipaibot kay lami gog kuno kaayo sa ngatanan. Onya, inigbulag na magdaotanay mo, maramang di kaila. Mingon pasos, gano po kung nagugma atong lakiha? Gano po kung nagugma atong bayahilas? Kay mo sa gatanan. Kung maka-holding hands mo, miskag puro kubala ng inyong mga kamot, daw maramang mga octopus. Di good magbulag. Kay mag-holding hands ko, bahalag kaligsag di karga hala. Holding hands ko, dantos kamatayon. Onya, inigbulag. Murag mga siyot, murag mga buang. Pasagad na lang yaw-yaw, yama-yama, magdaotanay sa usag-usa. Manang hilasan ko. Itong manag-uyab pa, kung makighalok, sus, buot na di mo ginhawa. O, kung makighalok silang mga partner, nang lagom na ilang mga ulo, kay di nakagawas ng hangin silang baba, kay halahalok. Ngonya, pagkabulag na, mag-ingon ana, ramo? Tarong ngayon yung mga desisyon sa kinabuhi, respeto anay po mo sa usag-usa. Ngunit nakadaot sa mga batanon karon. Kaya uban gali, maabot pa sa point nga, ang ilang kanang intimate moment, gibidyuhan, gishare, ay pakaulawan ang partner. Kunya kay bugo mampud, pagkabugua. Iyang gishare, ang ilaha nga video siyang partner, nalimot siya, nga siya ng partner sa lalaki ngayang gipakaulawan gi-share ang video. Sus ko pagkabuguan ko kay isang tanong ko hilasan ko kay lamig gyud pagtakluban og alugnan pusto og habol og banig dayong ilabay dislaw ding dauban. Hilas ka isang tanan no. Ayaw na mag-abot ana nga point sa inyong kinabuhi. Kung unsay nahitabo ninyo sa pagkasugod ninyo kaila, especially sa mga batanon, nagpalami man mo, nagunsa mo, keep it to yourself. Kung mahitabo gali nga magbulag mo, dapat walay mo gawas nga istorya, dili mo magdinautay duha. Kay kung imong dauton siya, mo banda ra gyapon na sa imuha. Kay kung ako kanay lalaki, nakadungog kung inana nga batasan sa babayi, kung magbulag di ay dauton di ay ko buyag, di na ko manguyab sa imuha. Ngano man pud ipanabi, man pud nimo ni akong lagay pirting gamaya. Ipanabi man pud nimo nga dita kabalong mo sayo sa kama. Ay nabuang na. So, magsabot ra gyud mo, especially sa mga batanon. No? Pag istorya mo kay mga batanon karon, very vulnerable. Very insensitive. Wa nakabalo kung unsa ilang gipangbuhat-buhat sa ilang kinabuhi. Basta lang makapa-express sa ilang feeling. Basta lang makapagawa sa ilang gibati. Ang uban magabuga pag-post sa Facebook, hala post sa Facebook, dahil patabang pa sa mga friends, ga otro po mga lugnok o mga utok, mga wa po mga alimuha, ga share, galabananay, laban diri, laban pikas, murag mga siyot. Unya gachula sa una daw, mga bugto na ning dila og nilambod. Nya pagkabulag, ingon na ray mahitabo. Piskot na lang. Pagsabot mo, pagbulag mo sa may kabubuton, di mature enough pag musunod kang relasyon. Kaya para, inigbulag ninyo, puro mo malinawon. Walay away, kung magkita, amigo na gihapon. Kung adunay tsansa, balikon ang kagahapon. Ang bottom line, dautan na gyapon ang tambag. Muna kamo mga batanon, lagot ko nyo, dili tanan, pero kanang uban, inay-inaya ng inyong mga batasan kay kamo ra gyapon magmahay sa kinaulahian. Kay inyong pagdaot sa inyong partner, musumbalik ra gyapon sa inyo, ha? Lagot ko niyo, laitan ko ng inyong mga fallopian tube.